Levitiko Kapitulo 13, mga balaod mahitungod sa mga sakit sa panit, ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron, kon ang usa ka tawo may hubag o butoy o nuka ug mahimo kining sanla. Dad-a siya ngadto sa paringa si Aaron o sa usa sa iyang mga anak. Ang butoy niya susihon sa pari. Kon ang balhibo diha sa butoy na puti ug ang butoy nagpakita nga kini dili lamang kay dihara sa panit kon dili nagsukad gayud sa unod, sanla kini og ipahibalo niya nga ang maong tawo hugaw. Apan kon puti ang butoy diha sa iyang panit ug wala kini moabot sa unod kon dili dihara sa panit ug ang balhibo diha sa dapit nga gitugkan sa butoy wala maputi, ang masakiton lainon sa pari sulod sa 7 ka adlaw. Sa ikapitong adlaw, ang pari maghiling kanya pag-usab. Kon sa iyang pagtan-aw ang butoy mao gihapon ug wala kini mokailap, ang tao lainon pag-usab sa pari sulod sa laing 7 ka adlaw. Sa ikapitong adlaw, ang pari maghiling kanya pag-usab ug kon ang butoy mikupos na ug wala mo kailap, ipahayag sa pari nga siya hinlo og kini nuka lamang. Human niini labhan niya ang iyang bisti ug siya hinlo na. Apan kon mo kailap ang nuka sa iyang panit human siya makapahiling sa pari, kinahanglan mo pahiling siyag usab sa pari. Ug hilwon siya pag-usab sa pari. Kon ang nuka mikailap sa ubang dapit, ipahibalo sa pari nga hugaw ang maong tawo kaysan laman kining sakita. Kon ang usa ka tawo masakit ug sanla, dadon siya ngadto sa pari. Hilmon siya sa pari ug kon maihubag siya nga puti diha sa iyang panit nga nakapaputi sa balhibo ug nakita ang unod, sanla kini nga dugay na kaayo nga diha sa iyang panit ug ang pari magpahibalo nga hugaw siya. Dili na siya lainon kay hugaw man siya. Kon ang mga butoy-butoy mitakboy sa tanang dapit sa panit gikan sa tiil hangtod sa ulo, sa masakiton sumala sa makita sa pari, ang pari maghiling kanya ug kon makita nga nalukop sa butoy-butoy ang lawas. Ipahibalo sa pari nga ang tao dili hugaw kay naputi man ang tanan. Apan kon makita ang iyang unod hugaw siya. Hilmon sa pari ang makita nga unod ug ipahibalo niya nga ang masakiton hugaw. Hugaw ang unod nga nakita kay sanla kini. Apan kon ang unod maputi na usab, moadto siya sa pari ug ang pari mohiling kanya pag-usab. Kon ang mga butoy-butoy na puti na, ang pari magpahibalo nga dili siya hugaw. Kon ang usa ka tawo may hubag sa iyang panit sa lawas nga naayo na ug sa nahimutangan sa hubag mitungha ang laing hubag nga puti o huboy nga puti nga may pagkapula-pula. Ipakita niya kini sa pari ug ang pari mohiling niini. Kon makita niya nga kini miabot sa unod ug ang balhibo diha niini nga puti, ipahibalo sa pari nga hugaw ang maong tawo kay maisakit siya nga sanla nga naggikan sa hubag. Apan kon inighiling sa pari niini makita niya nga ang balhibo wala maputi ug dili kini dulot sa unod og labot pamikupos na. Lainon siya sa pari sulod sa 7 ka adlaw. Kon mokailap kini sa ubang dapit sa panit ipahibalo sa pari nga hugaw siya kay masakiton man siya. Apan kon ang huboy niya magpabilin sa nahimutangan niini ug wala mokailap sa ubang bahin, ulat lamang kini sa hubag busa ipahibalo sa pari nga dili siya hugaw. O kon ang usa ka tawo may paso diha sa iyang lawas ug nakita ang unod niini ug pula-puti o puti ang bulok niini, hilwon kini sa pari. Kon ang mga balhibo sa dapit nga mihuboy na nga puti ug ang mihuboy nagpakita nga kini dili lamang kay dihara sa panit kon dili miabot na sa unod, sanla kini nga mitungha sa paso ug ang pari magpahibalo nga hugaw ang maong tawo. Apan kon inighiling sa pari niini, makita niya nga ang mga balhibo sa dapit nga mihuboy wala mga puti ug ang mihuboy wala moabot sa unod kon dili dihara kutob sa panit ug kini usab mikupos na, lainon siya sa pari sulod sa 7 ka adlaw. Sa ikapitong adlaw, ang pari maghiling kanya pag-usab ug kon makita niya nga mikaylap kini sa ubang bahin sa panit ipahibalo sa pari nga hugaw ang maong tawo kaysan laman kini. Apan kon ang mihuboy wala mokaylap sa ubang bahin sa panit ug kini usab mikupos na, hubag lamang kinigikan sa paso. Busa ipahibalo sa pari nga dili siya hugaw kay ulat man lamang kini sa paso. Kon ang usa ka lalaki o babaye may nuka sa iyang ulo o sa iyang suwang, hilwon kini sa pari. Kon masusi niya nga dili lamang kay dihara kini sa panit kon dili miabot sa unod ug ang mga balhibo diha niini nga bulagaw ug halhag na, ipahibalo sa pari nga hugaw siya kay kining sakita sanla sa ulo o aping. Kon inighiling sa pari niini makita niya nga dihara kini sa panit kutob ug wala na itom nga buhok diha niini, lainon siya sa pari sulod sa 7 ka adlaw. Sa pagkaikapitong adlaw, hilmon siya sa pari ug kon makita nga wala kini mokailap ug walay balhibo nga dalag diha niini ug nagpakita kini nga dihara sa panit ug wala moabot sa unod. Balbasan niya ang iyang ulo apan dili niya iapil pagbalbas ang dapit nga may nuka.
Unya lainon siya sa pari sulod sa leing 7 ka adlaw. Sa ikapitong adlaw, hilngon na usab sa pari ang nuka ug kon makita niya nga wala kini moabot sa unod og wala usab mo kailap sa ubang bahin sa panit, ipahibalo sa pari nga dili siya hugaw. Unya labhan niya ang iyang bisti ug mahinlo siya. Apan kon ang nuka mi kailap sa ubang bahin sa panit tapos siya, kasultihi nga dili siya hugaw, hilngon siya sa pari pag-usab. Kon makita niya nga mi kailap ang nuka sa ubang bahin sa panit, dili na kinahanglan nga mangita pa siyag mga bulagaw nga buhok kay ang taong masakiton siguro na nga hugaw. Apan kon maoy pagtan-aw sa pari nga ang nuka, wala mo kailap ug nanubo na ang mga itom nga buhok diha niini. Nagpasabot nga na ayo na kiniog ang tao hinlo na. Ang pari mag-isip kanya nga hinlo na, kon ang usa ka lalaki o usa ka babaye, may mga kabangkabang nga puti diha sa iyang panit, hilngon siya sa pari. Kon makita nga ang mga kabangkabang luspad nga pagkaputi, ap-ap kini og busa dili hugaw ang maong tao. Kon ang buhok sa usa ka tawo mga ibot ug maupaw siya, dili siya hugaw. Kon mga ibot ang iyang buhok sa agtang ug maupaw kini, dili gihapon siya hugaw. Apan kon may butoy nga bulok kuti nga may pagkapula diha sa naupaw niyang agtang o ulo, sanla kini. Sa ingon ni ini, hilngon siya sa pari ug kon ang butoy diha sa naupaw nga agtang o ulo, bulok puti nga may pagkapula sama sa hitsura sa sanla sa panit, gisanla siya og busa hugaw. Kinahanglan nga ipahibalo sa pari nga hugaw siya. Ang sakit niya anaa sa iyang ulo, ang sanlahon kinahanglan nga magsulob og gisyon nga bisti ug ipadunghay niya ang iyang buhok ug tabonan niya ang ibabaw niyang abil ug muingon siya sa kusog nga tingog, hugaw ako. Hugaw ako. Magpabilin siyang hugaw samtang anaa pa kanya ang sakit. Ug kay hugaw man siya, magpuyo siya nga mag-inusara sa usa ka puloy-anan sa gawas sa kampo, mga balaod mahitungod sa agupop. Kon sa usa ka bisti nga delana o lino may mipilit nga ingon sa agupop o kon ang agupop anaa sa hinabol o ginansilyong delana o lino o diha sa panit o sa bisan unsang binuhat og panit. Agupop kini kon ang iyang bulok may pagkaberde o may pagkapula bisan diin kini motapot. Sa bisti o sa hinabol o ginansilyong delana o lino o sa panit bahinuon o sa bisan unsang binuhat og panit ug kinahanglang ipahiling kini sa pari. Ang pari maghiling niini ug ilain niya kini pagbutang sulod sa 7 ka adlaw. Human kini niya mahiling sa ikapitong adlaw ug makit ang mitapot sa kaubang bahin sa bisti o sa hinabol o ginansilyong delana o lino. O sa panit sa hayop bisan unsa ang gamitan niini, agupop kini nga grabe kaayo ug busa mahugaw ang butang nga gitaptan niini. Tungod niini, sunogon niya ang maong bisti o hinabol o ginansilyong delana o lino o bisan unsang butang nga binuhat ug panit nga gitaptan niini kay kini agupop nga grabe kaayo. Apan kon inighiling sa pari niini makita niya nga wala kini mokailap sa ubang bahin sa bisti o sa hinabol o ginansilyo nga panapton o sa bisan unsang butang nga binuhat gikan sa panit. Palabhan o pahugasan niya ang gitaptan niini ug ilain niya kini pagbutang sulod sa leing 7 ka adlaw. Human kini kalabhihilngon na usab kini sa pari. Kon wala mausab ang kolor sa dapit nga gitaptan ni inibisan pag wala kini mo kailap, hugaw kini busa kinahanglang sunogon sa walay pag-isip kon anaa ba kini sa atubangan o sa likod. Apan kon inighiling sa pari ni ini makita niya nga nag-anam nagkapapas ang mitapot ni ini human kini malabhi o mahugasi, gisyon niya ang dapit sa bisti o sa panit o sa hinabol o ginansilyong panapton nga gitaptan ni ini. Kon motungha kini pag-usab diha sa bisti o sa hinabol o ginansilyong panapton o sa bisan unsang butang nga binuhat gikan sa panit, makatakod gihapon kini busa kinahanglan nga sunogon ang gitaptan niini. Apan kon kini nawala na sa bisti o sa hinabol o ginansilyong panapton o sa bisan unsang butang nga binuhat gikan sa panit human kini ilabhi kon hugasi, labhan o hugasan kini pag-usab ug kini isipon na nga hinlo. Mao kini ang lagda bahin sa bisti nga nataptan sa agupop. Bisti man kini nga delana o lino o hinabol o ginansilyong panapton o bisan unsang butang nga binuhat gikan sa panit.